and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hala, o sige tabo. Nagkagubot ang mga tao sa unahan. Nga na ni. May kaaway nga nagkasod. Amo? Pangandam ka mo. Amo Mateo. Niya sila si Sandro. Unsa? Kinahanglan niya dili niya makuha ang mga bato sa kinabuhi. Tabangi ko ninyo sa pagpugong niya. Si Maynard. Wa pa si Maynard. Wa pa siya mahibalik. Kailangan din makasuda kong itong ngaso. Gagibugwag ni Mama. Ma! Anong naisakop ka Manila? Ha? Kailangan papagdag na ko si Mama. Pero, kailangan din siya maintimano. Kaya basi o si Metabo niya. Asay luwa ako, Ma! Ma! Papasay luwa ko! Dahil ko siya sa kong kahom. Pero, naginawa pa siya. Ikaw na siya nakuyapan. Uto. Dahil naman ko sa kisulti ng mamatiyo. Nga duha ka paagin ni Sandro sa paghimo niya mga sakop. Amo sa kapatay. Huwag ang buhi pa. Huwag ang buhi pa. Mahibo pang mabalik siya pagka-normal. Kung mawang itong mga asong nasul siya nawas. Pamasin ko na ko pagbuhi si Mama. Una pa kininay mong sakop ni Sandro. Huwag mapagawas kong itong aso nga nasa lawas. Kinalang mapagawas kong itong aso nga nasa lawas si Mama. Kinalang yun. Ni anak akong kahong. Napurma ng kamay nga ni Pus. Akong gahom sa hangin. Karon, ipasword ko kini sa lawa si Mama. Huwag kina lang mapagawasan itong aso na nasa lawa si Mama. Ano yan? Sige! Pamatyan ninyo kutob sa inyo makita. Wa na ko magkinahanglan og sakop ni Gayula. Pamatyan ninyo sila! Kami ang tumaga, Sandro! Uy! Kayalo, doon na ba kamoy ikasakbag sa akong gahom? Di ka mo lang po sa imong tinguha, Sandro. Mag-agi ka na sa patay na mong lawas. Una ka mo lang po, Sandro! Mo ba? Ha! May ikasakbang muna ko? Pues, mamatay ang angay mamatay! Lord, help me. Ikaw na ang bahala na mong Ginoo ko. Uy, murag nakakita na ko an inyong gipanggamit. Huwag na ibaw na kong kinsa naghatag ninyo anak. Si Amo Mateo. Siya ang naghatag yana, di ba? Ha? Ah! Ay, kamti ka! Amti ka nga misagag sa pagtira ni mo. Pwes tanawon ta. Kung makasagang ka ba ning akong sunod nga tira? Ha! Kadaghan siya gitira. Ako ang atubang na, Sandro! Boga! Isuga, pwes! Luwatag eh! Ah! Dali kayong nakasagam! Kadagan sa itong aso nagawa sa
Gikan sa lawas si mama. Kadagan ng gimog ng hangin. Ipasul sa lawas si mama. Wa si mauli siya banimuot. Ma, wag siya mauli. Noon sa ko, muna magibat kaluyas kong lawas. Ano man eh? Dili mo ka na. Kinala may balik si mama sa normal. Kapitol kong balik ang gahom sa hangin. Kinala mapagawas kong itong ngaso. Nga nasa lawas si mama. Sud sa lawas si mama. Di ka nga isagag sa kong gahom. Pwes tanaw ta. Kung magsilbi ka ba ni atong pagabuhaton. Nawa si Sandro. Kalit sa nawa. Sandro, hain ka! Hain ka! Iyara ko sa imong luyo. Bumitik akong liog. Apuntong ka sa akong mahal na minay. Oh, ikaw ni ay ang hinigugma ni Maynard. Dili balat kita mukawas din sa ogna. Ug mutabang kita sa pagpakikaaway ni Sandro. Dili na tupiyaan ang umna. Wa pa mo abot si Maynard. Wa pa. Maong dili na tupiyaan ang umna. Gusto ka nga mamahimo na kong sako, ha? Namait ako. Gusto ko nga mamahimo na kong sako. Bayis ka, kinipay mo. Kamatay ka! Napaong na akong gahom sa hangin. Pero, wa pag mauli si mama siya banimuot. Kung mo ka na, patay na din si mama nga na ibong sakop ni Sandro. Huwag dili na siya maibalik sa normal. Patay na si mama. Kanuyan na sa lawas. Ano man eh? Ma! Matilma! Ma! Matilma! Ma! Maynard. Maynard. Anak. Anak ko sa nahitabo. Gusto. Katapusan ako nga hinumduman. Nga gipasod ni Sandro ang itom nga aso sa akong baba. Magawa na ko makahinumdum sa sunod. Nahimugi ka niya sa ako pa. Unsa? Manalang gani ka buhi ka. Sa naghihimo ka niya sa ako pa. Hinungdan nga, napagawas ko kinisimulawas. O, naibalik ka karon sa normal. Hain. Hain na si Sandro. Oh, Tod, ma, magdalita. Kinala magkabalik kita sa Olympia. Unsa? Tuwa na sila sa Olympia. Oh, ma. Akong gawam sa hangin. Mau kita to sakyan paingon sa Olympia. Oh, Anak, nganong napawag ang hangin nga imong gimugna? Amot ma. Suwayin ko pagbalik. Napawag na kanila yun. Ano man eh? Gawam sa tubig! Believe ko ni mo na. Believe kay ko ni mo tungod kay isog ka kayo nga nakigharong ka nako. Ug sagngon ang matagahom nga mugawas ka nako. Tungod kay dili ka mo lampos sa imong gustong mahitabo dinhi sa Olympia. Ah! Mau ba? Abi ni mo. Di ra bagi ko magpili. Bisag babae ka ba?
Bisag uyab ka pa ni Minard. Di ko managana sa pagpatay kanina. Sa ako nang gikaingon. Makasud ka sa ubna. Ubos sa patay kong lawas. Mao ba? Pues, dawat kini. Ah! Isip ko saan ako paggamit ang opat ko kagahom. Dili na magsilbi pa. Mapawara na yun. Nga naman na, anak. Siguro, tungod sa akong kakapoy ma. Unya, usa may atong buhaton. Ha, Maynard? Maglakaw ta pa sa Olympia. Unsa? Pero layo kaayo kini, Maynard. Masigwa na unya kita'y maabtan dito. Bahala na ma. O tamahin mo kanil tanin ni. O mamasin nga, magawa sa akong gahom ma. Ikaw ang mahibaw, anak. Tara ma. Abte ka yun sa... Nagbansay-bansay ka, sa... Hinungdan nga abte ka sa makasagang. Nangandam lang ko sa posibleng mahitabo, Sandro. Og niabot gid kini. Gusto kang mamatay, ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!